Padayon ang paghatod og tabang sa mga biktima sa sunog sa Carson, Barangay Lubugan, Turil, Davao City. Diin andam na usab ang laing supply sa hinabang nga laumang iapod-apod ngadto sa evacuation center nga nahimutang sa Udha Covered Court, Barangay Lubugan ning syudad. Una niini, karong adlaw lamang nakatigom na usab og dugang nga 8,000 pesos gikan sa mga tigpaminaw sa Brigada Davao. Diin kini galing gigamit sa pagpamalit og mga undergarments alang sa mga kalakin-an o kabataan ug lauman nga matag lalaki. Makadawat og duha ka piraso nga mga undergarments. Nasayran nga kagahapong adlaw, daghan usab ka mga inahan ug kabataan ang nakadawat sa mga personal hygiene kits. Lakip na ang mga underwear atol sa pag-apod-apod sa Brigada News Davao Team. Dugang pa nga napun-an pag-usab ang hinabang alang sa mga kabataan, pinaagi sa biscuits, isip dugang nga suporta alang sa ilang panginahanglan. Sa karon, padayon ang pagpaningkamot sa Brigada News FM Davao aron matabangan ang mga apektadong pamilya sa nahitabong sunog ngadto sa nasangpit nga lugar. In the heart of changing lives. Ako si Brigada Justin Rose Pabi, kauban ang One Tahanan Party List sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.